Hi guys, good evening. Welcome back to my channel. Nata dire sa Lobok Chomo Bridge, dire sa Lobok Bohol. Sa video ito guys, maminaw taog pulong sa Ginoo nga ihatag sa ato ni Sister Susan Kaligid nga mahitungod sa kaluoy nga nagpakita sa pagbuhat. So yun guys, iyan ni share dito sa Ultimate Faith in Christ Jesus Ministries dito sa Villa Flor, Lobok Bohol. So yun guys, sana mabless kayo at ma-inspire sa message na inyo mapakinggan ngayon. Ito guys, panoorin nyo ito. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat kay Gayunan, una sa tanan. Maayong gabi sa tanan. Hallelujah. Salamat sa Diyos sa lain na pong higayon. Ngayang gihatag ganako karon. O una sa tanan, magpasalamat sa ko sa dili pa kong padayon. Pasalamat ko dako sa Ginoo sa tanang kaayo ngayang gihatag sa akong kinabuhi. Ilabi na nga karong buwan na ang buwan sa adlaw na kong natawhan. Magpasalamat ko dako sa Ginoo nga iyang gihatag ang malipayong tuig, malipayong adlaw sa pag-abot sa akong adlaw na tawhan. Salamat kung dako sa Ginoo, ilabi na sa mga kaigsunan, sa mga partner sa UFCGM nga kanunay na nagapalipay usab kanako. Salamat sa among tibok pamilya nga wala kung nila pasagdi. Pasalamat ko sa Ginoo sa tanang pabor nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. O karon manindog ta mga igsoon alang sa pagbasa sa atong subject. Ang atong subject mao ang pagtuo sa buhat nga mabasa sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 22. Nagaingon, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Diyos, hinuon tumana kini. Mag-aputa, dalay ko nung mahigugmaon nga mahan, daghang salamat Ginoo, ni ka gabion Ginoo, nga imong gihatag sa matag usa kanamo. Salamat Ginoo sa panahon, sa kahigayunan Ginoo, nga diin kami imong gilig-on, imong kami gilipay, o sa tanang Ginoong kalampusan, kadaugan, sa tanang grasya o panalangin nga among nadawat o pagadawaton pa. Lord, wala kami mahimo Ginoo, wala ka sa among kinabuhi. O hinluy kami Ginoo sa among mga kasalanan, pasayloag kami sa tanan namong kalapasan, Lord. O hugasi kami sa imong balaan nga dugo, aron kami mahimong angayan nga moatubang diha kanimo. O ingon man Lord, panalangin ni usab Ginoo ang pagwali karon. Salamat Ginoo sa imong kaayo, gamita Ginoo ang kong baba nga ang tanan nga malitok na mo Lord nga kini nagagikan kanimo. O ginaot sa Lord nga ang mga pulong Ginoo nga madungog karong gabi una Ginoo nga kini magahari magapamuhat sa matag usa sa among kinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, in Jesus name. Amen. Mga igsoon, akong topic karong gabi una nga akong ipadayag kaninyo mao ang kaluoy nga gipakita sa buhat nga mabasa sa Mateo 25 versikulo 37 ngadto 35 ngadto sa 37. 40. Okay. Sa dili pa akong pasabot usab sa atong subject nga mga kabahin sa Santiago versikulo Kapitulo 1, versikulo 22, nga mga igsuon, nga kinahanglan gayod natong tumanon ang pulong sa Ginoo kay kung mamati lamang kita niini, atong timan-an nga kung mamati lang kita og dili mutuman sama gayud nga gilimbungan nato ang atong kaugalingon. Ug kung mamati lamang kita og dili mutuman tuhi nga ang iyang mga pulong nga dili kay ang pagtuo lamang kun dili apila nato sa buhat.
Apan kung magkuyog ang duha, ang pagtuo ug ang pagbuhat, anaa gayud ang kadaugan sa atong kinabuhi. Nga ma-apply nato nga kining duha magkauyon, masinati jud nato kung unsa kabilinhon ang Ginoo sa atong kinabuhi. O padayon ta sa akong topic karon nga mao ang kaluoy nga gipakita sa buhat nga naa sa Mateo Kapitulo 25 versikulo 35 ngadto sa 40. Ang mga igsoon atong dunganon sa pagbasa. Kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon, guhaw ako ug inyo akong gipainom. Dili ninyo ako kaila apan inyo akong gidawat sa inyong balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong giatiman. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya mutubag kaniya ang mga matarong. Ginoo, kanusa kami. Nakakita kanimo ug gigutom ug gipakaon kanamo ug giuhaw ug gipainom kanamo. Kanus-aman kami midawat kanimo sa among mga balay, bisan og dili kanamo kaila uhubo o gibistihan kanamo. Kanus-aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton o giatiman kanamo o gibilanggo o giduaw kanamo. 40 unya ang hari mutubag kanila. Sultihan mo kamo nga ang mataghigayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining balay akong mga igsuon gihimo ninyo kini alang kanako. Mao na mga igsuon nga atong timan-an nga kining pulungan nagpasabot nga angay gayud natong tagaan ug pagtagad ang mga gikinahanglan. Dili kita magpaabot nga kita pay tabangan kundili atong tabangan ang atong isikataw kabusman ug adunahan nga adunay kun adunay ilabi na katong mga makaluluoy. Atong ipakita ang kinesing-kasing nga pagtabang ngadto sa uban. Ug dili gayud kita magpaabot og balos kay sayod kanta nga ang Ginoo ray magabalos niining tanan. Ug ato sa nga timan-an nga kun makatabang kita sa atong isikataw, lahi gyud ang atong bation, gaan ang atong kasing-kasing, malipayon ug ingon man ang atong pagkinabuhi nga hapsay bisan kita tuod usahay naay gamay lang ang ato o daghan apan kung naa sa atong kasing-kasing buot jud ang mutabang naa dako jud kaayo ang kalainan ug dako jud ang kalipay nga atong mabati sa atong kinabuhi. O tungod niini importante gayud nga atong mapakita ang kaluoy ngadto sa atong isikataw kay mao kini ang sugo ni Kristo nga dunay upat ka punto nga akong ipaambit niining kagabion. Ang una nga punto mao ang atimana ang mga tao nga mga nagantos nga mabasa sa Galacia Kapitulo 2 Kapitulo 6 versikulo 2 nagaingon pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantuson kay niining paagiha matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Mao gyud kini mga igsuon nga kinahanglan jud nga magtinabangay kita sa pagpasan dili kay moingon ta nga dili ko mutabang nimo kay imo na mao na nga kinahanglan jud nga atong ipakita ang gugma sa atong isikataw nga kinahanglan nga magtinabangay ta kay anaa jud ang kun anaa ang pagtinabangay anaa jud pud ang gaan ang
imong pamati o magaan pud ang trabaho o bisag unsang klasiha nga pagtinabangay basta kay naa kay pagbati ngadto sa imong isigataw kini nasayod ang Ginoo nga malipay ang usab siyang nagasudong sa matag usa kanato. Ug ingon man usab nga sa ikaduha nga punto nga nagaingon nga paghuman ug atiman nagaingon usab nga hatagi ang tao sa ikaduha nga higayon nga mabasa sa Mateo 18 bersikulo 21 ngadto sa 22. Nagaingon unya miduol si Jesus miduol si Pedro kang Hesus ug nangutana Ginoo kun ang akong igsuon kanunay makasala kanako hangtod kapila ko man siya pasayloon kapito ba maokin sa 22 si Jesus mitubag dili kay kapitura kundi kapituan kapito mao jud kini mga igsuon nga kun adunay makasala sa matag usa kanato kinahanglan jud nga kamaog jud kang muhatag sa pagpasaylo kay kun dili ta kay balo nga mopasaylo sayod kita nga dili pud ta pasayloon sa atong Ginoo kay ang pagpasaylo mao jud nay labing importante nga naa sa atong kinabuhi nga mahimutang mapinasayloon kay ang Dios nagpadayag kanato nga bisan unsa pa kadako sa nga atong nabuhat apan kaya nga papason sa Ginoo tungod sa iyang dakong gugma sa matag usa kanato. Ug ingon man usab nga kung hatagan sa ikaduhang higayon kung nakasalaman ang atong isig katao ipakita nga andam kitang mupasaylo sa nakasala kanato sama nga kita usa ka makasasala apan andam gihapon sa pagpasaylo dili lang kay kausa o kaduha kundi kapituan kapito ingon ana kamaayo ang Ginoo o nga dapat usab natong panalanginan nga andam usab kita mupasaylo sa makadaghan nga bisan og adunay nakasala nato apan ang atong ibalos kanila dili pagdumot kundi ato silang panalanginan ato silang hatagan og grasya nga makapadayag ta sa atong gugma ngadto sa Ginoo. Ug ingon man usab sa ikatulo nga punto nga buhata ang maayo ngadto sa nagpasakit kanimo nga mabasa sa Lucas 6 bersikulo 27 ngadto sa 28. Nagaingon apan sultihan ko kamo nga mamati kanako higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo 28 panalangini ang tunglo kaninyo o pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Ang mga igsuon kini nagpasabot nga atog yung buhaton ang maayo bisan kita nga gipasakitan atog ipakita ang gugma isip usa ka magtutuo kang Kristo dawata bisan unsay mga pagtamay nga ilang ipahamtang sa matag usa kanato ug atong higugmaon ang atong mga kaaway ug atong buhaton ang maayo ngadto kanila kay bisan pa kun nagdumot sila kanato hinuon atong panalanginan ug ang manunglo kanato mga igsuon nga dili gayud kining buhata apan sayod kita nga kun ato gayud kining buhaton makahatag gayud kining pagpasidungog ngadto sa Ginoo nga atong Dios. Og ingon man usab ang ika-upat nga punto mao nga
Pilia ang maayo sa walay pagreklamo. Nga mabasa sa Pilipos Kapitulo 2, versikulo 4. Nagaingon, buhata ang tanan sa walay pagbagulbol o pakiglalis. Mga igsuon, mao jud ni kani masinati jud ni sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi nga sa atong mga tanan nga pagabuhaton kinahanglan jud nga dili ta magbagulbol, dili ta mangita og lalis o sa atong mga isika ingon kay maayo gyud kaayo ang Ginoo nga nagtudlo nato nga kinahanglan nga kung magabuhat kita atong pilion ang buhat nga maayo ug dili ang mga buhat nga dili maayo ug dili pud atong isalikway ang mga pagreklamo bitaw kay kung magbuhat kita sa maayo kana sayod kita nga ang atong kasing-kasing nahiuyon jud sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Ug karon ana ata sa konklusyon nga ang atong konklusyon ipakita ang praktikal nga kaluoy nga mabasa sa panultihon Kapitulo 19, versikulo 17. O mabasa ko ni sa Mateo 25, versikulo 35 ngadto sa 36. Apan atong basahon ang panultihon 19, versikulo 17. Atong dunganan, kung muhatag ka sa mga kapos, sama ra nga nagpahulam ka sa Ginoo ug mubalo siya kanimo. Amen. Hallelujah. Iyon ana jud mga igsuon nga ang paghatag kinahanglan jud nga dili ni mag-agad kung kabos ba o adunahan nga kung muhatag ta nga sama sa mga kabos ang atong kinabuhi sama usab na nga ang Ginoo mo'y atong ipahulam ug kaning tanan ang tanan natong mga naangkon nagagikan gayud ni sa Ginoo bisan ang atong mga unsa-unsang klase nga atong ipaambit ngadto sa atong isigataw nasayod na nga ang Ginoo ra ang magabalos ni ining tanan. Amen. O ang atong application o hagit tabangi ang uban sa ilang panginahanglan nga mabasa sa Marcos Kapitulo 12 versikulo 28 ngadto sa 29. Nagaingon unya dito'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseyo. Busa miduol siya kaniya og nangutana. Unsa mang sugua ang labing mahinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing mahinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong puso. Ug sunod, mao kini, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang mahinungdanon kay niining duha. 32 ang magtutudlo sa balaod niining mingon kang Jesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong isulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug wala nay laing Dios gawas kaniya.
Busa ang tao kinahanglang mahigugma sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, sa tibuok niyang salabutan, sa tibuok niyang kusog, o kinahanglan higugmaon niya ang iyang isikatawo sama sa iyang kaugalingon. Mas maayo pa ang pagtuman niining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug sa paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakamatikod si Jesus nga maalamon kaayo ang tubag sa maong magtutudlo sa balaod. Busa miingon siya kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios ug wala na gayoy mangahas pagpangutana kaniya. Mga igsoon, kinahanglan gayod nga atong tabangan ang uban sa ilang mga panginahanglan. Ilabi na sa ilang pagkinabuhi. Ug atong tabangan ang tanan makaambit usab sa gingharian sa Dios. Pinaagi sa pagpadayag sa mensahe nga mao gayoy dalan sa kaluwasan. Mao nga buhata gayod ang tanan mga igsoon nga makaayo ngadto sa uban. Kay ang kasulatan nga nag-ingon gayod nga higugmaa ang imong isig katawo sama sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. O pinaagi ni ining tanan maingon usab nga mapadayag nato ang atong gugma ngadto sa Dios. Ug ingon man usab daghan kanato karon nga adunay pagtuo lamang o walay buhat. Busa kinahanglan nga mulihok gayud kita aron nga atong matabangan ang uban nga pinaagi sa atong mga buhat ug pagtuo ngadto sa atong buhi nga Dios. Sayod kita nga kining tanan buhaton ngadto sa uban ang Dios magabalos gayud kanato ngadto sa iyang gingharian. To God be all the glory. Yun guys, naghihapon ta dire sa Lobok Jumbo Bridge dire sa Lobok Bohol. Inyong naptan-aw na paminaw ang pulong sa Ginoo naghihatag si Sister Susan Kaligid nga mahitungod sa kaluoy nga nagpakita sa pagbuhat. So yun guys, kung gusto niyo yung message at gusto niyo yung video na ito, please like, share, subscribe, and click the bell icon. Updated kayo sa mga videos na upload ko pa. Bye!